Insidente sa pagpatay nahitabo sa Leyte ug Samar. Gipusil ang usa ka lalaki sa barangay Sherwood, Alguera, Leyte pasado alas 7 sa buntag niadtong Huwebes. Human nga naghatod sa iyang anak sa eskwelahan. Dihang miabot sa lugar ang kapulisan, nagbuyod na ug wala nay kinabuhi ang biktima nga naligo sa iyang kaugalingong dugo. Nakita nga gipusil sa makadagang higayon ang biktima. Daling misibat ang sospek nga padayong giila sa kapulisan. Apil sa gisusi ang motibo sa krimen. Samtang sa Lapinig, Northern Samar, nakitang wala na'y kinabuhi ang 35 anyos nga babay sa kanal sa barangay Imelda kagahapon sa hapon. Matud sa kapulisan, may report ang usa ka concerned citizen kalabot sa nakitang babay sa kanal. Sa inisyal nga investigasyon, nasayran nga residente sa nahisgutang barangay ang biktima. Ipaubos sa post-mortem investigation ang patayng lawas aron masayran ang hinungdan sa kamatayon niini.